Hindi ka makita. Hi guys, ari mi agi dito. Lapo kay dito ah. Amo agahan dati puting lapo ka. Ay lang mi agi. Labi labi. Sapa dia tanaw ka ng ibang sapa. Ano ba mo ba? Hapit mi diri guys kay manguha kog gamunggay. Ang hilaro. Sabak subak ang kuan. Anong hilaro ni? Roni, Ano nag-abang diya ba? din na karon. Ano lagi? Asam ka agi? Asam ka agi? Sang madyong. Agak ada niya. Ano ba? Ito ay. Gibaw mo ani guys unsa ni? Dako kay ni Tuway. ka abag sa tawo nga mabughat. Mo ni pangalan og tuway-tuway. Ano siya guys? Ya kana, Ay, kani. Mura ko kamunggay. Gay, nita, mura ko kamunggay. Sige lang balik diri sa imong kamunggay. vlogger nga nanguhag kamunggay. Si babaw. Kamunggay pa ni ron guys. Huwa ko man ko'y napupo sa akong mga kuan. Vlog. Puhon pag makaluyan sa Ginoo. Puhon pag puhon. Kamunggay lang gyapon. Kamunggay lang gapon guys. Ito wala ka ng kamunggay. Di niya kalimtan ka na. Maka-healthy itong dawas guys. Then apilar ko na siya diha. Awa. Tanawan nyo guys ng balay. Nag-umbaw sa quarry. Kita mo na? Ano na? Di makita eh. Ito ba? Yan, liwag pa. Ito ba ba? Tara. Wa lagi. Di makita. Kalang siya ay. Ator magulo dito. Kita kasalibdan ng mga bugang oh. Ayun lang. Kuya eh. Kung yung makuha tagiya, ikaw na noon. Na eh. Kapay ko tangad. Kinantay ng tangad ko. Ligid ka diha. Ligid ko. Wa swerte. Kana na. Para di ko magsipangayo. Tanim garden. Garden guys. Daghan na siya guys. Anong ulit dito? Itong garden.
Ano mo, biros dapaw guys. Ayan, taktak ko ba? Damit mo. Open tani guys akong gate ha, original ni oh. Muni gate sa dato guys. Karabis bilib ya. Magluto pa.